Guys, kini ato istorya karon I know nga maghatag kinig dagkong moral lesson sa kinabuhi, especially sa atong matag usa ka kinabuhi, guys. And hopefully nga matapos nimo ni guys, istorya kini sa usa ka bus nga nadisgrasya. Guys, para masabtan nimo kung unsay hitabo ining maong istorya. And hopefully nga matapos nimo ni guys kay naa dinhi ang daghang moral lesson sa labi na gyud sa atong kinabuhi, lagmit magdali ta. No, ang moral lesson na di kanang bitong taong magdali, no? Dili mahipunta hinuon sa dili maayo nga kahimtang. So para masabtan nimo ning istorya guys, yun ani ang nahitabo. Dunay usa ka babae nga trabahante. Unya dali-dali siyang nagligo, nagkaon, nagilis guys kay ang oras hapit na siya malit sa trabaho sa iyang oras. So karon pag atang niya og series dito sa highway, pagpara niya guys sa maong series, wala siya hunungi. Pagtanaw niya sa time, mga 15 minutes na lang yun nga dili siya malit sa iyang trabaho. So katong si Riza nga yung gipara, imbis nga kato iyang kasakyan kay 15 minutes igo pag siya makaapas, pero wala siya hunungi guys. Muto nga bali niyang bagulbol, bali na niyang daghan nga mga negatibo nga iyang yunahuna o daghan siyang mga pagbasol, hasta abang driver yang gibasol ngano nga tong drivera di man mo hunong nya. Kusog kayo tong maong series guys nga gilabyan lamang siya. So ang naitabo gyud nalit siya sa trabaho. So kay pag tan-aw niya nga api naman gyud oras, wala pa manggilain nga series nga miagi. So ang naitabo bali niya pinagulbol, pero mong gyud siya mahimo kay naulahin naman gyud siya sa time, late naman gyud siya. Unya wala man gyud siya hunungi atong series nga iyang gipara. So moto pungko na lamang siya dito, ulat na lamang na bagong series nga mulabay. Unya stanton niyang hinulat kay dugay man gyud kaayo nawad-an siya og pailom, nawad-an siya og pasensya, bagulbol gyud siya kaayo nga gasayo unta siya, naligo siya. No, grabe niyang sayog mata, pero mora na nahitabo nga nalit sa trabaho. Bali gyud niyang sukua guys. Labi na gyud sa driver atong series nga wa gyud siya hunungi. So karon guys, dunay series nga milabay, pero 1.5 hour na ang milabay. So dako na kaayo kaltas sa iyang time nga motrabaho siya. Siyempre wala say choice, sakay siya. Ayaha nga explain lamang gud siya sa iyang amo nga nalit gud siya. So karon guys, pagsakay niya sa mong series nga nihunong niya, pag abot sa unahan, natingala siya nga nganong naay daghang tao sa unahan, no? Sa duol-duol pagyud sa iyang giparahan, no? Sa may iskina likoon, tingala siya nga daghang katapok ang mga tao. Nag-aguban sa gitanay na, no? Daghan na kayong nangalisang nya nanay gisulod atong ambulansya. Karon guys, pagtan-aw niya ang kadto diayng series nga iyang gipara kadto wala mohunong na disgrasya dai sa unahan guys. So instead nga malisang siya, instead nga maguna-huna siya og negatibo, diha siya nakapasalamat sa Ginoo kay maudi ay nga wa siya hunungi. Kay kung gihunungan pa pud siya guys, balagbit nga maapil siya sa disgrasya. Dili lang kay malit siya guys, way siguro pa og mabugto ang kinabuhi or ma-hospital ba. So nagapasalamat siya, nagano siya, salamat kayo Lord kay maudi ay ang rason nga wala ko nimo pasakya kay madisgrasya dai among series sa unahan. Guys, dinhi lang ta kutob sa maong istorya. So, naatay mga dagkong lesson sa kinabuhi nini. Moral lesson sa kinabuhi. Guys, kinahanglan gyud ta nga dili ta padala sa ato ang emosyon, especially gyud sa ato ang pang-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, especially sa mga nag-travel, trabaho. Dili gyud ta magdali, gyud ta nga mag-upura kay kasagaran gyud sa magdali. Aduna gyud dili maayong kahimtang nga moabot sa unahan. Okay? Unya batasano nato ang pagpasalamat kanunay guys. O gilabi na gyud ang pagpangayog giya kanunay sa ato ang labaw nga makagahom.
especially kung mo travel ta. Kay dili nato mahibaw-an ang mga disgrasya sa kadalanan, dili nato hibaw-an ang mga kakulian sa dalan. Munang kinahanglan ta og pag-ampo, kinahanglan ta og mangayo og pangaliya before ta mo biyahe. Now importante gyud guys nga mag-ampo gyud ta sa tanang panahon. Matud pas unang Tesalonica 5:17, pray without ceasing, ug sa Bisaya pa, pag-ampo kamusta ng panahon. Nganong gikinahanglan gyud ang pag-ampo sa tanang panahon? Tungod kay ang Dios mo'y nakahibalo kung unsa ang dagan sa unahan sa atong kinabuhi. So when we pray sa atuang buhi nga Dios, siya ang maghatag nato og panalipod sa atong kinabuhi. Ug gawas nga panalipdan ta niya, muhatag pud siya og giya sa atong kinabuhi. Just like for example sa mga sambingay, di ba? Usa ka giya nato sa Ginoo nga dili siya hunungan sa maong series. Usa nato siya ka guide sa Ginoo, guide and protection sa Ginoo nga dili siya pasakyon sa maong series. Kay kung makasakay siya ato, apil siya sa maong kahimtang nga nadisgrasya ang maong bus. So di ba? So dapat kung naa di ay tay pagpasalamat sa Ginoo, pag-ampo sa tanang panahon, aduna gyud tay giya, aduna gyud tay protection. Unya niyon sa verse 18, 1 Thessalonians 5:18, nga pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo, kay mao kini ang kabubuton sa Ginoo nga buhaton buhaton nato diha kang Kristo Jesus, di ba? So ang sugo sa Ginoo nga magpasalamat ta kanunay sa tanang midangas tong kinabuhi. Sometimes ang ato ang kinaiya, atong emosyon, atong pagbati, muiral gyud, no? Naatay ganahan nga maabot gyud dayon sa atong kinabuhi pero wala dayon gihatag. Murag mairita ta, muratag mawad-an og pailom, wala ta pasensya. But instead nga magpasalamat ta, gihimo hino nato ang pagbagulbol, di ba? Sumalas mong sambingan ibabay nagbagulbol siya, yang ibagulbulan ang driver, di ba? So kung nakasakay siya ato, siguro dili siya magbagulbol pero ang hitabo ko sa unahan, madisgrasya pud, apil pud siya, di ba? So in everything, tanan nga mudangat nato ang ayang pasalamatan. Kay dunay purpose ang Ginoo nga nung hitabo na guys. Sama sa mong sambingay, dunay purpose nga wala siya kasakay. Kay kung nakasakay siya, siguro bugto ang kinabuhi or na hospital ba siya. And labaw sa tanan, dili siya makaadto sa trabaho, di ba? Samantalang nagpailob siya, naghulat naman siya, nalitol siya ng 1 hour and a half, nalit siya, but praise God kay na safety ang iyang kinabuhi. Diba? Sagdi lang, makaltasan ang oras niya, pero na-save ang iyang kinabuhi, na-safety ang iyang physical na kinabuhi. Diba? So, matod pa sa Romans chapter 8 verse 28, kay nasayod kita nga diya sa tanang butang, ang Dios nagbuhat alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya. Okay? Tanang butang adunay gibuhat ang Ginoo. Tanang butang nahitapos to kinabuhi, adunay maayong ang gibuhat ang Dios niya ana alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya. O di ba? So kaayuhan tong nahitabo. Nganuman, wala tuod siya kasakay, gisipti siya sa Ginoo, no? Diri siya sa usang series na kasakay nga wala na disgrasya. Pero katong unang series nga gadali, tingala siya nga wa man siya hunungi kusog man kaayo, pero disgrasya dahil sa unahan ang nahitabo. So, ang lesson nga makuha nato aning lain nga dili gud ay maayo ang magdali. Kay malagmit gyud nga adunay dili may samputanan sa unahan. So guys, atong kinabuhi ang importante gyud na agi tay pangginoo. Now, before sa atong mga lakaw, pagabuhaton nato, kinahanglan gyud ta og pangayo kita og giya sa Ginoo. Kay kung wala tay giya, wala tayong mga pangamuyo sa Ginoo, dili nato matagna ang may tabo sa unahan sa atong kinabuhi. But praise God sa mga tawo nga adunay pangaliya o pangamuyo sa Ginoo, dunay gyoy guidance ang Ginoo sa atong kinabuhi. So, unsa man karon ang kahimtang sa imong kinabuhi, pasalamati na. Unsa man ang imong dagan sa imong kinabuhi karon, pasalamati na kay dunay purpose ang Ginoo nahitabo na sa imong kinabuhi. So guys, dili lang ta kutob sa ato ang sambingay. Puli nga nakahatag kita mga dagang lesson sa kinabuhi. O guys, kung bago pa kani nga channel, be sure nga naka-subscribe ka para updated ka sa daghan ato mga storya nga daghan kang makatunan. Guys, kita-kita na buta sa next video. Glory to God, iya ang tanang dungog ug kahimayan.